Mga pinangga na kong mga higala sa kanginan, malipayon nga pagpakiguban kaniyong tanan sa tanan na mga kapamilya, kaigsunan nga din ko tumabati kini nga ang broadcast. Kumusta ka ninyo sa tibok kapupudan sa Visayas ug Mindanao, nga din nagsubaybay sa tuang tulumanon tingog sa paglaom special edition. Mga pinangga ko mga kaigsunan tong suhito karon, nagahisgot kini about God and human suffering. Lesson number 4 sa tuang quarter karon mga pinangga ko mga kaigsunan. Pero sa di pa na to ipadayon kinito ang pag-discuss karon sa tong lesson. Gusto na ko pibalokan ninyo nga karong adlaw kauban ko ninyo dinhi sa Lungaog Seventh-day Adventist Church alang sa pag-celebrate kauban sa mga kaigsunan sa Lungaog sa ilahang first year nga pagpasalamat sa Ginoo sa simbahan. Okay, sa bagong church building. O gimanusab, kauban sa Chrysolite Singers. Okay, mga pinangga ko mga kaigsunan sa pagpadayon atong dapito na balang espiritu sa pagpakiguban kanato, magampo ta. Dalaygon og balaan namo nga Dios kana ikaw sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan nga nagalig-on sa tanan o nagatubag sa mga panginahanglan sa mga katawhan nga nagaampo diha kanimo. Ginoong Dios ikaw magaparenon tas pagpanalangin sa tanang mga naminaw, sa tanang kaigsuonan, kapamilya nga walay undang nga nagasubaybay sa broadcast. Kaalam mo langit no nihatag mo kanila aron masabtan ang imong pulong. Ingon usab sa mga nagasuporta nini nga programa panalangin ni usab sila. Ang tanan nga mga donors, mga sponsors o ang mga nagahatag og mga love gifts alang nini nga broadcast o sa kinatibuk ang LCM FM. Panalangin ni usab nagdumala sa LCM o ang tanang mga katawhan ni tibok naong sa yuta sa imong iglesia. Sa organized church sa Seventh-day Adventist, labi na sa nagdumala sa maong church organization, mga pastors o guban pa, ikaw magapanalangin. O pasilua kami sa mga sala Ginoong Dios. O kining tanan ang gitugyan kanimo ginauman nga madawat, pinaagi sa ngalan ni Jesucristo nga among maluluwas. Amen. Okay, mga pinangga ko mga kaigsunan, usbon ko ang atong suheto nga pagtutukan karon is God and human sufferings. Ato mabasa mga pinangga ko mga kaigsuonan sa Matthew Kapitulo 6, versikulo 34, nagkanayon, "Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble." Sa Bisaya mga kaigsuonan, matod pa, busa ayaw kamo pagkabalaka sa inyong ugma, kayang ugma nagakabalaka usab siyang kagalingon og igo na ang alang sa kada adlaw ang iyahang mga kasamok. Sa to pa, ang adlaw na to ning kalibutan na mga kaigsunan pulo na sa kasamok. Unya dungagan pa gyud natog samok para sa ugma pagsulay. So kaning atong mga troubles, mga trials nga atong ginaatubang mga higala kada adlaw, enough na siya for the day. Manibot pasabot ni Ginoong Hesus. Ayaw naghirami ang ugma. Dungagan pa nimo si imong trouble para sa ugma. Manibot pasabot ni Jesus Christ mga kaigsunan. Ang book of Job mga higala, labi na gyud karon nga week. Ang ato pagatunan, ato diskubrihon og unsa ang Dios. Ang nature nga naghisgot mahitungod sa Dios. Og ang Dios isip usa ka creator mga higala. Og ang ang ato paghisgutan karon is ang mga pag-antos sa tao. Nganong dunay pag-antos? Nganong mag-antos man ta? Og unsa man ang attitude sa Ginoo kauban sa tao nga nag-antos nining panahona karon mga pinangga ko mga kaigsuonan. Kabalo ka sugdan nato mga higalag kaigsuonan, may nang masayod ka, mas mahibaw-an pod sa ato mga kaigsuonan nga ang Dios mga kaigsuonan nagtugot na kini nga libro ni Job masulat mga higalag kaigsuonan para ato ni siyang mahibaw-an og ato ni siyang makinabuhian og ato ni siyang malantaw. Now, doon ay mga question mga kaigsuonan. Kanus aman nasulat ang Book of Job? Okay. Ato nang tubagon karon mga kaigsuonan. Niya, mabasa nato mga pinangga ko mga kaigsuonan sa East-Day Bible Commentary Volume 3 page 1140 nagkanayon. In Job there is nothing of that, not even the seminal event in ancient Israelite history, the Exodus. The most immediate reason is that Moses wrote Job in Midian along with Genesis. Okay, so kana nga mga punto mga higala naghatag kanatog idea nga nasulat ning libro sa Job mga kaigsunan during the time that Moses was in escape or exile in
the land of Media. Okay, now let's go to sa kato ang pagadugukan nga kanang punto mga kaigsuonan nga ang nature nagkig-istorya sa Dios, nagkig-istorya about God. Now, nature talks about God. Sumala pa sa Romans chapter 1 verse 20 mga pinangga ko mga kaigsuonan, for since the creation of the world his invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse. So, imo makit-an din nga sukad pa sa creation matud pa ni San Pablo, sukad pa sa paglalang sa kalibutan, klaro halata na kaayo ang mga kinaiya sa atong Dios mga kaigsuonan. Masabtan nato sa mga butang atong nakita, sa mga butang nga iyang gihimog atong nakita karon o dili ta makalimod niya na matud pa ni San Pablo. The same with what according to Job. Matud pa ni Job mga higala sa Job chapter 12 verses 7 to 9, matud pa niya, but ask the animals and they will teach you, and or the birds in the sky and they will tell you, or speak to the earth and it will teach you, or let the fish in the sea inform you, which of all this does not know that the hand of the Lord has done this. So atong makit-an mga pinangga ko mga kaigsuonan, you ask the pangutan ang pinakagamay nga mananap, even the ants mga kaigsuonan. Matud pa ni Job, ang mga mananap pangutan-an ninyo, ang mga kalanggaman pangutan-an ninyo, ang kalangitan ug ang yuta pangutan-an ninyo, silang tanan mutug-an kaninyo nga dunay Dios nga nagbuhat kanila. So imo makit-an mga pinangga ko mga kaigsuonan nga even in the time of sufferings, grabe gyud ang pag-recognize ni Job mga higala sa Dios nga naa Dios nga nagbuhat, naa Dios nga responsable nining tanan, nga dili gyud makatalikod mga pinangga ko mga kaigsuonan, nga mao'y naglalang sa tanan apil sa iyang pagkamao ni Job mga kaigsuonan. Now, ay mong masabtan dinhi og atong mahinuktukan mga pinangga ko mga kaigsuonan nga og unsang atong nakit-an sa kinaiyahan, that all is teaching us or telling us that God is there. Daw ko mapamalandong mga kaigsuonan sa panahon sa kalisdanan ni Job, sa murag wa na gyud paglaom, muhangad siya sa langit, oh naa gyud ay Dios, mutan-aw siya sa kabungturan, oh naa gyud ay Dios, mutan-aw siya sa kadagatan, na ay Dios, mutan-aw siya sa mga mananap, wow, there is God. Sa to pa didto siya nagkuha og strength mga kaigsuonan, didto siya nagkuha og mensahe si Job nga duna gyud Dios nga nag-uban ni ining kinabuhia. Busa, ang punto mga kaigsuonan that God created these things. God is the creator mga kaigsuonan. Sa Colossians chapter 1 verse 16, for by Him, referring to Jesus Christ, all things were created that are in heaven and are on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers. All things were created through Him and for Him. Buti pasabot mo ni San Pablo mga kaigsuonan nga kining mga butanga nga ato ang nakit-an karon, walay ka ng kaugalingon lang ni butho nining mga butanga sa kalibutan mga kaigsuonan. Kining tanang mga butanga sa kalibutan, pulos yun dunay Diyos nga nagbuhat ni ini. Mauna ang punto ni San Pablo mga kaigsuonan. Doon ay usa ka tao nga physicist ha, usa ka physicist nagatuon about the law of force. Sa pangalan nga Stephen Hawking, who now occupies the chair that Isaac Newton once held, argues that nothing created the universe. Siya may nagunit karon sa punto mga kaigsuonan, siya tinubdan anang tanang doktrina or filosofiya nga sumala pa ni Isaac Newton, walay naghimo sa tibuok kalibutan o sa universe. Unsa may ang katarungan mga kaigsuonan ni Stephen Hawking? Because there is a law like gravity, the universe can and will create itself from nothing. Usbon ko gipamulong kana ni Stephen Hawking and Leonard Mlodinow, The Grand Design in New York, Random House, 2010, page 180. Okay, walay nagbuhat sa tibok kalibutan matud pa ni Stephen Hawking mga kaigsuonan.
Kaya doon ay law of gravity matud pa ni Isaac Newton o normal lang yun na nga mo create ang mga butang ning kalibutan na because of the law of gravity. So, who created the law of gravity now? Ibutang taha granting without admitting nga tama si Stephen Hawking. Kinsay nagbuhat po sa law of gravity mga pinangga kong mga kaiksunan. Mao na nga batod pa ni San Pablo nga sumala pa sa 1 Corinto 3:19, for the wisdom of this world is foolishness with God, for it is written, He catches the wise in their own craftiness. Ang kaalam ning kalibutan na bisag unsa ka bright si Newton, si kinsa pa to mga pinangga ko mga kaigsuonan, si Mlodinow, o si Stephen Hawking, bisag unsa na sila ka-bright hangtod mo sangpot na hinuon nga walay Diyos nga naglalang ning kalibutana. Brethren, I would like to tell you, matod pa ni San Pablo, ang tanang kaalam ning kalibutana kabuangan sa tubangan sa Ginoo. Kaya nasulat nga mga kaalam madakpan ra po silang kaugalingong kabtik. Kana pag-ingon ni Stephen Hawking nga walay creator, normal lang because there is a law of gravity nga ang tanang mga butang mag-settle down, unya mag-generate sila, mo-evolve sila og something into a creation. So, walay creator. So, kinsa nag-create sa law of gravity? So, madakpan ra gihapon mga pinangga kung mga kaigsunan. But anyway, it's not the main point that we would like to discuss now. Ang atong punto karon din mga kaigsunan, the earliest books in the Bible is the book of Job. Sabay sa pagkasulat sa book of Genesis. Dito sa Midian mga kaigsuunan, samtang si Moses was in exile, he was inspired by God to write books, the Pentateuch and including the book of Job. Niya mga pinangga ko mga kaigsuunan. Ang book of Job, alang sa kasayuran sa tanan, usa ka libro mga kaigsuunan nga nagtudlo og mga pagpamatuod that God is really existing. Ang Diyos mga kaigsuonan nag-exist matud pa. Okay. Og nag-describe kini siya nga didto ni nasulat mga kaigsuonan sumala pa sa Jewish tradition nga didto ni nasulat sa Midian while Moses was in exile. Nakita niya ang pananawon may tungod sa book of Genesis, the creation time, o nakitaan po niya ang kinabuhi ni Job, so gisulat kini ni Moses mga kaigsunan. Now, ato mapamalandong din hikaron that Ellen White also taught what Jewish tradition teaches, that Moses wrote Job in the land of Midian. Sa Ellen White, mahigala sa comment niya sa SD Bible Commentary sa Volume 3, page 1140, matud pa, the long years amid desert solitudes were not lost. Not only was Moses gaining a preparation for the great work before him, but during this time, under the inspiration of the Holy Spirit, he wrote the book of Genesis and also the book of Job, which would be read with the deepest interest by the people of God until the close of time. So Moses mga kaigsunan sa wa pa siya mo enter into the action of the ministry sa pag-lead out sa mga tao pagpagawas sa gikan sa Ehipto. God has prepared him. God has taught him that I am the creator. You look at what is all there in the book of Genesis. Isulat na rin na. So Moses was learning there during the time that God is the creator. And also God was teaching Moses about the life of Job while he was in the land of Midian. Kanang Midian, may mo ng Persia karon na Iran. I'm sorry to tell you that. Nakalimot ko ganina pagsulti nyo ganina. That is Iran mga kaigsunan. So, dito, gipasabot na siyang daan nga ako ang Diyos nagalalang sa tibok kalibutan, pero dili ikalimod gadunay mga kasakit. So, mao na mensahe sa Ginoo ngadto kang Moses in preparation sa yahang dakong trabahoon. Ang book of Job, mga pinangga ko mga kaigsunan, pasabot, naga-explain nga ang Dios may creator, at the same time nag-explain po ang book of Job nganong dunay suffering. Why is there suffering? Job deals with one
of the greatest challenges people face when trying to understand that God is love. Why does a loving God allow His creatures to suffer without relieving that suffering? So ang Book of Job, mga kaigsuonan, gi-explain pag-ayo dinhi nga dunay kasakit, nga nung dunay kasakit. Nagdeal kining maong libro, mga kaigsuonan, sa dagko kay mga hagit sa mga tao nga ginatubang aron masabtan kini og nga ang Dios gugma. Nganong kun ang Dios gugma, nganong gitugot niya sa iyang mga binuhat ang pag-antos nga usahay walay relief, mga kaigsuonan. Walay alibyo ang mga pag-antos. But nevertheless, the Book of Job explains. Gi-explain po sa Book of Job, mga kaigsuonan. On the other hand, God is omnipotent, all-powerful and loving. He cares for Job and brings a final remedy for his situation. Gi-explain, mga kaigsuonan, nga ang Book of Job usa ka libro nga dunay solusyon, mga kaigsuonan, ang mga kasakit. Ang Dios makagamahanan sa nga tanan, dili ta niya biyaan. God doesn't cause sufferings, quiet the opposition. He has a plan to definitely end with that pest. We must trust His kindness and wait for the fulfillment of His plan. Gipasabot po sa libro ni Job nga ang Dios dili magtugot nga ang kasakit pasagdahan lang walay sulbad. Naay sulbad, mga kaigsuonan. Doon na siya'y plano para kanimo ug kanako. Ang ato lang dinhi, let us be faithful, humble, patient enough to wait og unsay plano sa Ginoo nganong gitugot niya ang maong mga kasakit. Why is there suffering? God has a plan. Mao giingon sa John chapter 16 verse 33, these things I have spoken to you, matod pa ni Jesus Christ, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation. But be of good cheer. I have overcome the world. Magmalig-on ka kay akong gidaog na ang kalibutan. Mga pinangga ko, mga kaigsuonan, atong mapamalandong nga we are in the dilemma now. Dili layla dilema, mga kaigsuonan. We are in the dilemma. Dilemma gani, when you turn right, problem. When you turn left, problem. Bisag asa kapadulong problem. Pero dili gyud ingon nga wala gyud kapadulungan. Naa pa, mga kaigsuonan. Let's go up there and above us. God is there. Si Job, mga kaigsuonan, ni abot siya ni anak nga situation mo. Adto siya sa mga friends, problema. Muadto siya sa iyahang asawa, problema. Wa nay kapadulngan, mga pinangga kong kaigsuonan. Dilima na gyud kayo na itabo. So dito na lang siya sa Ginoo nagyango-ngo, mga kaigsuonan. Job chapter 6 verses 4 up to 8 matod pa. For the arrows of the Almighty are within me. My spirit drinks in their poison. The terrors of God are arrayed against me. Does the wild donkey bray when it has grass? Or does the ox low over its fodder? Or can flavorless food be eaten without salt? Or is there any taste in the white of an egg? My soul refuses to touch them. They are as loathsome food to me. Oh, that I might have my request, that God would grant me the thing that I long for. Abi ninyo, mga pinangga ko, mga kaigsuonan, si Job, nag-complain ba siya? Nag-complain siya? Wala siya mag-complain. Ang iyahalang, mga kaigsuonan, siya gilalang ko nimo, ikaw nagbuhat na ako, ang imong mga kuan na akauban ka nako, pwede bang kaunon ang pagkaon nga lami nga walay asin? Sa tapabot ni pasabot, mga kaigsuonan, nga imposible kaayo nga ang iyang kinabuhi magpabiling walay lami nga ipakaon lang nga walay asin. Sa tapa, doon na siya bugat kay nga pagsalig nga ang Dios doon na gihantungan nga mga panalangin nga iyang madawat. O matod pa niya, mga kaigsuonan, mukaon pa ba di ay ang dangki kon mamatay na sa sagbot? Mukaon pa ba di sagbot ang dangki kon patay na? Subot niya pasabot, mga kaigsuonan, nga ang tungod kay gibuhi pa siya sa Ginoo, naagyoy plano ang Ginoo kaniya. Matod pa niya sa verse 8, oh, that I might have my request. Na ako'y akong gihangyo that God would grant me
the thing that I long for. Inana kahugot ang iyang pagsalig mga pinangga kong mga kaigsuonan. Busa, why do we suffer? Matod pa ni Job, your hands have made me and fashioned me an intricate unity, yet you would destroy me? Job 10 verse 8, gihimo ko nimo Ginoo, gilalang ko nimo, nya laglagon lang ko nimo. So, inana ang wala mag-question, wala mag-blame si Job. Nag-expresses yung pagsalig. Ako mga kaigsuonan, how many times I got discouraged soon? I'm sorry. Ako i-appeal akong sarili mga kaigsuonan. Kaya nakarelate ko ani nga question. Sa panahon sa ako ang dilema, sa akong problema sa kinabuhi mga kaigsuonan, makapangutan ako sa Ginoo, Lord, kitagalan nagugkog 2 months more to live. Patay na gud unta ko. Nganong gibuhi man ko nimo? So naagyo kay plano na ako. Ngano man? So what is that plan for you to me? Lisod ko kay kung maka-eskwela og theology. Kaya pertigyod namong pobriha. Ang among kinitaan kulang pa sa among kaunon sa dito pa ko sa Cebu. Imposible kay kung makahuman og theology. Imposible kay kung maka-eskwela og Mountain View College. Pero nganong gipa-eskwela man ko nimo? So meaning you have a plan for me. Lisod kayo ko nga makaabot ini nga situation karon because of my physical defect o sa akong kalisod. Pero nganong gipaabot pa ko nimo karon? Meaning you have a plan for me. Mo na ibot pasabot ni Job mga pinangga ko mga kaigsuonan. Itugot ba lang sa Ginoo ang kalisdanan nga walay tuyo? Naa. Why do we suffer? Ecclesiastes 3 verse 10. I have seen the travail which God hath given to the sons of men to be exercised in it. So, gitugot sa Ginoo ang mga pagsulay, mga kasakit para ang iyang mga katawhan maka-exercise. That's why Paul said in Romans 8:28, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to this purpose. Matod pa ni Paul, nasayod kita ng tanang butang masigtabang si Sikayo, alang sa nahigugma sa Dios. Nga iyang gipagtawag, alang ni ining katuyuan. God has a purpose, mga pinangga kong kaigsuonan. Laipay ato mga kaigsuonan, doon ay bag-ong termino nga akong na-meet. Kining gitawag og Theodicy. I have to be honest. Karon pa nako ni nabasahan mga kaigsuonan, what is Theodicy? Akong giukay og mayo what is Theodicy mga kaigsuonan. Theodicy, sungala pa sa Merriam-Webster's dictionary, that Theodicy is the vindication of divine goodness and providence in view of the existence of evil. But pasabot giunsa nato pag justify ang gugma sa Ginoo bisag taliwala sa mga kalisdanan o mga pag-antos. Abi ninyo mga pinangga ko mga kaigsuonan, Theodicy is according to theological view. Theodicy from the Greek word theos meaning God, dike meaning justice. It is an explanation of why a perfectly God or perfectly good, almighty, and all-knowing God permits evil. That term literally means justifying God. So how can you justify God that He's a loving God even in the presence of this suffering surrounding us? Usa na to pa ingon nga aguk magyud ang Ginoo bisan pa sa kalisod nga akong giatubang. It is called Theodicy, matod pa sa tuang author mga kaigsuonan. It is called Theodicy. It is the question of understanding the goodness of God in the face of evil. Unsaon na to pagsabot ang Dios mga kaigsuonan nga siya gugma, ang Dios maayo kayo bisan taliwala sa mga kapait sa tong kinabuhi. That is Theodicy. Mga kaigsuonan, ato bang na-appreciate ang Theodicy? Doon na ba tay pagbati about Theodicy? Nga makitaan pa nato ang Ginoo nga gugma siya bisan sa mga kasakit nga atong naagian mga pinangga kong kaigsuonan. Unsa inyong pananaw sa Dios mga kaigsuonan? Unsa inyong pagpanglantaw kaniya? Do you see Him as a loving God? Or nagadoubt ka ba gihapon sa imong pagbati? Nga dunay Dios mga kaigsuonan. Para kanako o para kang Job o para sa mga Bible writers o para kanimo o sa tanang mga Kristohanon nga ila sa Dios. Bisan taliwala sa mga kalisdanan, the more makita nato ang Ginoo nga nagapakig-uban kanato mga kaigsuonan. Mao na nga ato ang key-text nag-ingon, ayaw na og pagkabalaka sa ugma. Matud pa mga kaigsuonan, never
never worry, or therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own troubles. Mateo 6:34. Ayaw na pagkabalaka. Bisan taliwala sa kalisdanan, we can still see God. Muna ang mga bata kamao mo kanta nga, when Jesus, when Christ in my vessel, I can smile at the storm. That is Theodicy. Bahalag magbagyo, magunos ang palibot, basta kauban si Kristo mga kaigsunan. Still we can smile. Kaya the more mo baga ang kalisdanan, ang pagsulay o mga pag-antos atong palibot, the more mailhan na to ang Ginoo. Murag si Salmista David ni matod pa niya, bisag mulatas pakulat, baktas, walog sa landong sa kamatayon, I can still see your hands that comfort me. Makita na kayong mga kamot nga nag-comfort ka nako. Ang Ginoo magapanalangin ka nato. Mga kaigsunan ba tayo panos pakiguban kanimo. Sa ngalan lamang kanimo nga akong kapamilya o kan Jesus Christ nga to ang great provider, ako usab ang inyong kapamilya o nahimong ulipon sa pagwali sa may balita, Pastor Israel Villaver I, magaingon kanimo, malipayong adlaw igpapahulay.